ang Yawa ug ang Ginoo dili gid ni sila magkakuyog, labi na gyud sa ilang binuhatan. Apan si Jesus ginganlan og amigo sa mga yawa, labi na ni Beelzebul, ang prinsipe sa mga yawa. Mao na nga si Jesus mihimog pagpatinaw, pasumbingay nga kung mag-unay og away ang usa ka nasod, mahugno. Ang usa ka pamilya mag-unay og away, mahugno. Mo nang di pwede mag-away ang mga sakop sa gingharian sa yawa ug di sa ginabuhaton sa yawa. Mapildi sila sa Ginoo. Sa atong unang pagbasa, si Jeremias gisugo sa Ginoo pagsulti, warning sa mga tao nga gasigi lang yung pagahi silang ulo. Di gyud motuman, imbes nga tagaan sila mga pahimangno, musamot na noon sila ka dautan. Malingay mong tupad na maminaw kag tudluan. Kanang di nata maminaw og tudluan, mao na ginay dautan kay tana. Nya kini mga taong dautan nga dili maminaw og tudluan, ang mutudlo mo'y ilang atakihon. Muna si Jesus nagtudlo nila, mao'y giatake. Kinsa maroy mga dautan sa ato mga politicians na kanang imo gani siyang tudluan, siyang sayop, masuko. Ang Marcos, Duterte o Pinklawan? Secret. Kana bang naay anomalya praning atong graft and corruption, unya magsigig ingon nga i-report ninyo kung doon na mo'y napanid-an nga nangurakot. Unya, naay mo report, sama ning 18 Marines, sama ni Gutesa, sama nila ato mga congressmen, nga ning report, kato mga Diskaya, ni report, mauna noy na priso, mauna noy sigihag imbestigar. Unya, kalimtan ang katong ilang gi-report nga tao o grupos mga tao nga maoy gitumbok nga nangawat sa dagkong kantidad. Kalimtan niya kaning hinuong nitumbok, kaning nitudlo, mao na hinuoy dauton. Mao na nahitabo karon kay mao gyud kinaiya sa mga dautan, kinaiya na sa mga giyawaan. Mao na maro kaning yawa ang nagtinarong, maoy iyang atakihon, unya ang nagbinuang maoy iyang daygon. Usa sa mga argumento ni Attorney Kaufman dito sa confirmation of charges, ningon siya unsaon nato pagsalig sa mga witnesses nga pulo sa gyud mga kriminal. Ang ni witness against ni President Duterte pulos mga iladong kriminal. Ang uban gani gikas prisuhan. Gikan sila sa prisuhan, mga self-confessed criminals. Nya unsaon kuno ana pag kaning hatag o pagsalig nga trustworthy ang ilang gisulti nga kriminal man sila. So gakinahanglan kuno nag lawom-lawom nga pagpamalandong. Naasay ni accused ni BP Sara nga nangawat kuno siya, ni dawat sa siya suborno gikan sa mga tao nga drug lord, kana si Madriaga nga naasad sa prisuhan, gipaminaw. Pero ang nisulti nga 18 Marines nga nagtumbok yun na pa'y mga suporta na pag-lawyer nga ning assist, ni-question og maayo, dili tuuhan. Mao ni siya ang duwa
between sa yawa ug sa Ginoo. Ang Ginoo ug ang mga Dios nun nga tao sama ni San Jose malipay gid na sa kamatuoran. Mao bitaw si San Jose bisan og namabdo si Maria wa niya hikapa tungod kay naminaw siya sa Ginoo, iyang gidawat ang kamatuoran. Hastas mga kasakit nga iyang nasaksihan diha sa kinabuhi ni Hesus, katong bakwit-bakwit sila, katong higda las pasungan, diha lang nataos pasungan, gidawat gyapon ni San Jose kay mao may kamatuoran. Nilingi imong tupad na sad ina nakadawat ra ka nga mao ginay tinuod nimong naong. Ana. Dawat. Kaning atong naong ba usahay lisod biag dawat ang uban. Mao na nga ato gina siyang puy-an aron dili ta mahimong yawa. Kay di na kita mo puyo sa kamatuoran, labaw na gyud atong kalagutan ang mga taong matinud-anon. Mao na nang panahon nga giyawaan na tagmaayo.